Lucas Kapitulo 14. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukaon. Ug gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Unya, dihay tao nga ang mga bitiis ug mga bukton nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo. Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng ipapahulay? Apan wala sila motubag. Unya gigunita ni Jesus ang tao ug giayo ug gipalakaw. Unya miingon siya kanila. Kung usa kaninyo may anak, umay baka nga mahulog sa atabay sa adlawng ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, busa misugilon siya ni ining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug muingon kanimo. Siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka, adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit. Aron ang nagdapit kanimo, muduol ug moingon. Higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ni ini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos. Ug ang magpaubos, ipataas. Unya, miingon si Jesus sa nagdapit kaniya. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo. Ug sa ingon niini, mabaslan ka sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kananan, nakadungog niini ug miingon siya kang Jesus. Bulahan kadto makatambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya. May tao nga naghimog dakong kumbira, ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon, aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsatagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako gyuta, ug kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi niini. Pasaylua nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit akog 5 kaparisan nga baka, ug paingon ako ngadto aron sulayan sila, busa pasaylua nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, mipauli ang sulugoon, ug isuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon ug miingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan, ug kasuok-suokan sa lungsod, ug dadanganhi ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga buta, ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo, apan may bakante pa. Pusa, ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan, ug sa kasuokan nga gawa sa lungsod, ug paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa niadtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Jesus ug miatubang siya kanila ug miingon. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa gatong dili mo pas-an sa iyang krus
ug musunod ka nako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini, ug iyang bana-banaon pila ang magasto, aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kung dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Ug muingon sila, kining tawhana, nagpatugatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ang asin maayo. Apan kun kinikawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini magpulo sa yuta o magamit nga abuno, kundili ilabay na lamang. Busa, pamati kun may dalunggan kamo. Lucas Kapitulo 14. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukaon, ug gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Unya, dihay tao nga ang mga bitiis ug mga bukton nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo, Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? apan wala sila motubag. Unya gigunita ni Jesus ang tao ug giayo ug gipalakaw. Unya miingon siya kanila, Kung usa kaninyo may anak, o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, busa misugilon siya niining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka, adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit. Aron ang nagdapit kanimo, muduol ug moingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos. Ug ang magpaubos, ipataas. Unya, miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo. Ug sa ingon niini, mabaslan ka sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. usa sa mga tao nga nagtambong sa kananan, nakadungog niini ug miingon siya kang Jesus. Bulahan kadto makatambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, May tao nga naghimog dakong kumbira, ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon, aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, Nakapalit ako gyuta, ug kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi niini. Pasaylua nga dili ako makatambong.
ang ikaduha miingon, nakapalit akog 5 kaparisan nga baka, ug paingon ako ngadto aron sulayan sila, busa pa say lua nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, mipauli ang sulugoon, ug gisuginla niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon ug miingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan ug kasuok-suokan sa lungsod, ug dadanganhi ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga buta, ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo, apan may bakante pa. Pusa, ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan, ug sa kasuokan nga gawa sa lungsod, ug paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa niadtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus, ug miatubang siya kanila ug miingon, Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa gatong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto, aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kung dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Ug muingon sila, kining tawhana nagpatugatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ang asin maayo. Apan kun kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini magpulo sa yuta o magamit nga abuno, kun dili ilabay na lamang. Busa, pamati kun may dalunggan kamo. Lucas Kapitulo 14. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukaon, ug gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Unya, dihay tao nga ang mga bitiis ug mga bukton nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo, Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? apan wala sila motubag. Unya gigunita ni Jesus ang tao ug giayo ug gipalakaw. Unya miingon siya kanila, Kung usa kaninyo may anak, o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, busa misugilon siya ni ining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka, adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit. Aron ang nagdapit kanimo, muduol ug moingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit.
Kay kadtong magpataas, ipaubos. Ug ang magpaubos, ipataas. Unya, miingon si Jesus sa nagdapit kaniya. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo. Ug sa ingon niini, mabaslan ka sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kananan, nakadungog niini, ug miingon siya kang Jesus. Bulahan kadto makatambong sa kananan, didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya. May tao nga naghimog dakong kumbira, ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon, aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako gyuta, ug kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi niini. Pasaylua nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 kaparisan nga baka, ug paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa pasaylua nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, mipauli ang sulugoon, ug isuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon, ug miingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan, ug kasuok-suokan sa lungsod, ug dadanganhi ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga buta, ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo, apan may bakante pa. Busa, ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan, ug sa kasuokan nga gawa sa lungsod, ug paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa niadtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Jesus, ug miatubang siya kanila ug miingon. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto, aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kung dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Ug muingon sila, kining tawhana, nagpatugad-tugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ang asin maayo. Apan kun kinikawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini magpulo sa yuta o magamit nga abuno, kundili ilabay na lamang. Busa, pamati kun may dalunggan kamo. Lucas Kapitulo 14. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukaon. Ug gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Unya, dihay tao nga ang mga bitiis ug mga bukton
nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlaw ng ipapahulay? Apan wala sila motubag. Unya gigunita ni Jesus ang tao ug giayo o gipalakaw. Unya miingon siya kanila. Kung usa kaninyo may anak, umay baka nga mahulog sa atabay sa adlaw ng ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, busa misugilon siya ni ining sambingayang ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug moingon kanimo. Siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka, adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit. Aron ang nagdapit kanimo, muduol ug moingon. Higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ni ini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos. Ug ang magpaubos, ipataas. Unya, miingon si Jesus sa nagdapit kaniya. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo. Ug sa ingon ni ini, mabaslan ka sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kananan, nakadungog ni ini, ug miingon siya kang Jesus. Bulahan kadto makatambong sa kananan, didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya. May tao nga naghimog dakong kumbira, ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon, aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako gyuta, ug kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi ni ini. Pasaylua nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 kaparisan nga baka, ug paingon ako ngadto aron sulayan sila, busa pasaylua nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, mipauli ang sulugoon, ug isuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon, ug miingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan, ug kasuok-suokan sa lungsod, ug dadanganhi ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga buta, ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo, apan may bakante pa. Busa, ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan, ug sa kasuokan nga gawa sa lungsod, ug paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa niadtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Jesus, ug miatubang siya kanila ug miingon. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa katong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto, aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman ni ini. Kay kung dili kini niya buhaton,
Unya dili mahuman ang turi, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan, nga makakita sa gisangputan. Og muingon sila, kining tawhana, nagpatugatugag tukod og turi, apan dili di ay makahuman ni ini. Kunang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo. Iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ang asin maayo. Apan kun kinikawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini magpulo sa yuta o magamit nga abuno, kundili ilabay na lamang. Busa, pamati kun may dalunggan kamo. Lucas Kapitulo 14. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukaon. O gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Unya, dihay tao nga ang mga bitiis ug mga bukton nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo. Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Apan wala sila motubag. Unya gigunita ni Jesus ang tao ug giayo ug gipalakaw. Unya miingon siya kanila. Kung usa kaninyo may anak, o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, busa misugilon siya ni ining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug muingon kanimo. Siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka, adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit. Aron ang nagdapit kanimo, muduol ug moingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ni ini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos. Ug ang magpaubos, ipataas. Unya, miingon si Jesus sa nagdapit kaniya. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo. Ug sa ingon ni ini, mabaslan ka sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kananan, nakadungog ni ini, ug miingon siya kang Jesus. Bulahan kadto makatambong sa kananan, didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya. May tao nga naghimog dakong kumbira, ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon, aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako gyuta, ug kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi ni ini. Pasaylua nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 kaparisan nga baka, ug paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa pasaylua nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini,
Mipauli ang sulugoon, o gisuginla niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon, og miingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan, og kasuok-suokan sa lungsod, og dadanganhi ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga buta, ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo, apan may bakante pa. Busa, ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan, ug sa kasuokan nga gawa sa lungsod, ug paanhia ang mga tawo aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa niadtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus, ug miatubang siya kanila ug miingon, Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa gatong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto, aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kung dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Ug muingon sila, kining tawhana, nagpatugatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ang asin maayo. Apan kun kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini magpulo sa yuta o magamit nga abuno, kundili ilabay na lamang. Busa, pamati kun may dalunggan kamo.